Dako ang pagtuo ni Veronica Duterte nga kaya nga depensahan sa iyang igsuong si Vice President Sara Duterte ang mga gi-atubang niining kaso. Sa pakighabi sa Alvin and Tourism ngadto kang Kitty gawas sa International Criminal Court Detention Facility sa The Hague, Netherlands, iyang Gibarugang wala nangawkaw og kwarta ang iyang igsuon. So kwahi sa akusasyon nga gipabuhagay sa mga hearing. Nagtuo si Kitty Duterte nga mugawas sa gihapon ang kamatuuran. Ani ang tipik sa iyang pamahayag. I know my sister. I know that she can be many things, but she's not a thief. She's not dishonest. Ayun talaga. So I know that she can withstand what she's going through right now. Sa pikas bahin, gipahibalosab ni Kitty nga maayo ra ang kahimtang sa iyang amahang si former President Rodrigo Roa Duterte atol sa iyang pagbisita.